Mabalandong sa Sabado Santo, taas karon nga kasaulugan pinagis pagbag-o sa kalayo kini pagasugdan si Kristo ang kahayag sa kalibutan diha sa iyang pagpasakit o pagkabanhaw na bag-o ang kabuhatan. Kini mga panahon para sa Ginoo o ayaw kini kawata Kristiyano nga imbis moadto ka sa simbahan o templo ang lawas ang gilipay ug si kalag na pasmo. Kay miadto ka sa mga dapit nga nindot-an-awon, mga kaliguanan o bukid, isip ikaw ug ang pamilya nagbakasyon, nga unta kita gisultian man igsoon, huy tao ang mga iya sa Dios dili nimo kwaon. Sa usa ka tuig kausa ra man ang gipangayo apan nganong ikaw hakugan. Ang pulong niya dili nimo kalimtan ang magsalipay kanako. Sa pagsalipay ako usab siyang hatagan. Ang mahinungdanon nga mga basahon sa Henesis dili palabyon saysay sa pagbuhat pagama sa mga panahon usara ang gikanan si Bathala ang amahang langitnon. Nga kining kamugnaan nabugna dugay na kaayo nga kapanahonan kay ang usa ka adlaw sa Dios sa kagahuman sa tawo milyon o bilyon katuig man. Nga ang sentro sa kabuhatan si tawo ang gimahal sa ilabihan apan ang buhilaman iyang giabusuhan kasakitan o pagtaliwan maoy nasangkuan. Diha dayon sa basahon sa Exodo saysay sa kaulipnan sa mga Hudiyo diin ang Dios sa abuso na pungot pag-ayo usa ka mapintas nga kastigo ngadto kang paraon og mga Ehiptohanon iyang gihimo. Kining saysay bahin sa kalawasan nga sa kang Kristong buhat larawan kay ang iyang kamatayon sa krus pagtangtang man sa kaulipnan ang sala nga naa sa atong galamhan. Maong sa pagkaulipon di na kita magpadayon ang gusto sa lawas atong awayon aron kining paglimpyo kanato makahuluganon kay ang atong kaluwasan ang kalipay sa mahang langitnon. Maong diha sa ikatulong pagbasa sa basahon ni Propeta Isaya kita gitawag sa pagmaya ang tanan sa Dios gibag-o na. Larawan sa malipayong kalibutan diin wala nay kasakitan kinabuhi nga bunda kalipay nga walay katapusan. Tawag nga kanunay kitang bulaom sa saad sa Dios sa kagahuman. Aron sa sala kanunay kitang magmadaugon ang atong kamatayon kanunay tang hunahon kay niini mapitol ta si lawas sa iyang pagkakalibutanon ug ang kalagta mahimo nang gawas nun nga kun ang pulong ulipon dili kita ganahan ang papakasala ato ng biyaan kay pinakataas kini nga kaulipnan diin ang pagbuntog tawag nga labing dinalian. Nga kining tuig nga kasaulugan dili himuon nga naandan sanglit ang kalag na nalimpyuhan human sa Kwaresma ang daang pagkinabuhi na usab balikan. Nga unta kini tawag man nga pamalandungan kung kumusta ba kita nga bininyagan ato na bang nahuman ang atong dag-anan diha sa gugma ngadto sa Dios og matag kaigsuonan. Kay ang mga pahalipay human sa misa nga Happy Easter kaninyo maingon kita kini mahimong walay nada kon sa paraiso nasirad-an ka.